So sa atong nabasa sa maong mga bersikulo atong makita gyud nga ang tanan gikan sa 1 hangtod sa 12 buhat sa Dios. Di ba? No? Ug ma-recall na to, no? So mao ni atong giuluhan ni mga igsuon kaning ato ang sermon karong kahaponon nga dili matago ang bukas na nga hitabo. So dili na nato matago. Kay usahay mga igsuon kita duna tay taguan nga nagtuo ta nga dili mahibaw-an sa Dios. Apan sa ako nang gikingon kitang tanan dayag sa mata sa Dios. Ang tanan natong motibo sa atong kinabuhi, ang tanan natong intention sa atong kinabuhi, ang atong katuyuan sa pag-ani dinhi sa simbahan, nahibalo na ang Ginoo ni ana. So dili gyud matago ang bukas na o abli na nga mga hitabo tungod kay kini sa wala pa mahitabo nakita na daan sa Dios. Okay? So doon na tayo tulo, kamahinungdanon nga punto nga atong pagatun-an, nining atong gibasa karon, nining maong basahon sa Salmo 139, 1 ngadto sa 12. No? So una, ang hingpit nga kahibalo og pag-atiman sa Dios. Ang balikon, ang hingpit nga kahibalo og pag-atiman sa Dios. Ay kaduha, ang dili kalikayan nga presensya sa Dios. Ay katulo, dili makatabon ang kangit-ngit sa kahayag sa Dios. Okay. So doon naman tayo paghimuo, no? Sulod sa 4 ka Domingo, usab ang atong 5 ka adlaw nga pag-ampo nga moabot, no, magpuasa. Doon ay usa ka pangutana mga igsoon sa dili ta mo padayon, no? Nini atong mga bersikulo nga atong pagatukion karon. Ang pangutana niya na, unsa man ang hulagway o hitsura sa tinuod nga bukas o open nato nga kinabuhi atubangan sa Dios. Unsa may hitsura, no? Sa tinuod anay gayud nga bukas nato nga kinabuhi atubangan sa Dios. Mao nay pangutana mga igsuon nga atoa ng masubay nining maong atong pagtulun-an karon kun unsa gyud ang atong hulagway o unsa gid ang atong kahimtang o unsa atong hitsura kung kita bukas ug abli ug open dito ngadto sa atong buhi nga Dios, no? Wala kita maghisgot unig pamaagi o kaha mga idea o pasundayag apan usa kini ka posture, kahimtang. Ang atong gisgutan dinhi usa ka kahimtang, usa ka paagi sa pagbarog atubangan sa atong Dios. Nga ana kanunay og atong masugatan. Posture, kahimtang sa ato ang kasing-kasing sa pag-atubang nato sa atong buhi nga Dios. So mao ni atong sugdan diri mga igsoon sa Salmo 139. Tungod kay dili kita makahisgot sa pag-abli sa atong kaugalingon ngadto sa Dios, kung dili kita makaamgo nga siya naglihok na kanato. Nakakita na siya kanato o nakaila na siya kanato. So muna akong gingon ganiha, dayag sa mata sa Dios ang tanan ug walay malilong alang kaniya, no? So dunay nang nabili mga pangutana mga igsuon kung bukas ba kita niana nga kamatuoran. Andam ba ikaw nga moatubang unya sa Dios sa panahon nga kita pagkatawgo na sa Dios? Samtang niya pa taning kalibutan na, bukas ba ang atong kinabuhi ngadto kaniya? Wala ba tay gitago sa atong kasing-kasing? Wala ba tay gilimit sa Ginoo? Wala ba nato ilimit ang ato ang pag-surrender sa Ginoo, pagsaysay sa ato mga kalapasan? Wala tay mahimo anak mga igsoon kuno na kay ibilin tungod kay nakita gihapon sa Ginoo. Ang buti pasabot ini mga igsoon, dili sa ingon nga kita giapik kita. Dili pasabot nga kini murag gilisod-lisod ta. Apan ang gusto sa Ginoo nga atong isurrender ang tanan kay bisan pag di nato isurrender siya nahibalo ng daan. Ingon ini ang pag-atiman sa atong buhi nga Dios. Atong makita diha sa una nga punto. Nagingon diha ang hingpit nga kahibalo ug pag-atiman sa Dios. Nasayod kita mga igsuon nga ang Dios gamhanan. Nasayod kita nga siya ang tag-iya sa tanan. Siya ang Dios sa tanang Dios, no? Og dinhi makita nato dinhi sa si David sa kalawom sa iyang kahibalo
misugod pinaagi sa pagpahayag sa bersikulo 1. Kining Salmo 139 mga igsuon si Haring David mao ang nagsulat niini. Matud pa niya sa bersikulo 1 niingon siya, "O Ginoo, no? O Ginoo, gisusi nimo ako, ug nakaila ikaw kanako." Nining mga bersikulo mga igsoon gipadayag ni Haring David nga walay natago kaniya. Ingon mausab kanato nga niya karon dinhi namati nining maong mga balaan ng pulong sa Ginoo nining maong mensahe nga wala usay matago kanato sa Dios. O Ginoo, gisusi nimo ako. Imagine. Ang Dios nga gamhanan mga igsoon sa kanunay sa matagtakna ug sa matagigayon nagasusi sa atong kahimtang, no? Nya gingon pa gid niya, nakaila ikaw kanako. Gikan pa sa sinugdanan. Dili ni halayo kayo o kaswal nga obserbasyon, no? Makita na itong mga igsuon nga kini lawom kayo nga pagsusi, no? Lawom nga pagsusi sa Dios sa atong kinabuhi. Ang Dios nahibalo na sa atong inadlaw-adlaw nga buluhaton kung kita mulingkod o kung kita mubangon kanang mga butang nga naa sa atong kasing-kasing ang nahibawan. Mao nagiingon ni gisumpaya ni Haring David sa Salmo sa bersikulo 2 nagingon, "Ikaw nahibalo sa akong paglingkod o sa akong pagtindog, ikaw nakasabot sa akong huna-huna gikan sa layo." Ang gipasabot ini na ingon si Haring David mga igsoon, nakahibalo ka, nakasabot sa akong mga huna-huna gikan pa ni adtong wala pa ang kalibutan. Gikan sa layo, gikan sa pagsugod, nahibalo na ang Dios sa ato ang kinabuhi, no? Atong makita ang tanan nga gisulti dinhi ni Haring David mga igsoon, mao nay atong ginabuhat sa matag adlaw. Atong paglingkod, ang atong pagtindog, nasabtan na sa Ginoo. Ang atong huna-huna, nahibalo na ang Ginoo. Mao na nga diha sa bersikulo 1 ningon diha, "O Ginoo," ningon si David, "O Ginoo, gisusi nimo ako ug nakaila ikaw kanako." Makita nato mga igsoon kon giunsa ni David ang iyang postura o ang iyang kahimtang sa pagsurrender diha sa Ginoo nga wala siya gibilin, wala siya gitago, iyang gisurrender ang tanan sa Ginoo, ang iyahang pagkatao, ang iyahang kasing-kasing ug ang iyang kahimtang. Nagingon siya, nakasabot, nagingon nga siya, ang Dios nakasabot sa atong mga una-una, gikan sa halayo. Bisan ang atong mga tinago nga mga motibo, ang atong hilom nga pagpaningkamot o pakigbisog, o ang mga kahadlok nga dili nato mapaambit o ma-share nga to sa uban. Inumdumi mga igsoon. Bisan pa, huwag mo nang gikumkum, gigunitan, apan hingpit nga nakita ka na sa Dios. Kayo say, maulaw ta mo sulti sa atong mga kaigsuonan sa ato ang struggle sa atong kinabuhi. Ilabi na og personal jud kaayo. Hinumdumi mga igsoon nga dunay nakakita sa wala pa na mohitabo sa atong kinabuhi. Ang Dios nahibalo na siyang daan. Ug mga tanat aduna ba nay kasulbaran ang atong mga suliran sa atong kinabuhi, aduna nay sulbadaan nga gihimo sa Dios. No? Hingpit ka na ang makita niya. Ang mga pulong nga mugula sa atong mga baba nga gilitok sa atong mga dila, iyan na nasayran daan. Sa wala pa nato gisulti, sa wala pa nato gilitok. Nahibalo na ang Ginoo ni anak mga igsuon. Diha sa bersikulo 3 nagingon nina, "Ikaw nagsusi sa akong agianan ug sa akong paghigda ug nahibalo sa tanan nakong mga dalan." Walay-wala mahibawi sa Ginoo. Wala ka maginusara. Bisag ikaw na lang nabilin ng kalibutana, ana ang Dios naguban kanimo. Nasayod siya sa imong paghigda, sa imong agianan ug sa tanan nimo nga dalan, anaa ang Dios kanimo nagauban. Kining paggawas nato, paglakaw sa agianan ug paghigda, nag-apil ni sa kinitibuk-an sa imuhang adlaw o sa atong adlaw nga gibuhat, di ba? Gikan sa balay, ni matata, doon tayo negosyo, trabaho, eskwela, naata diha, nilakaw ta, gauban ang Ginoo sa tundalan. Ang Dios naa sa matag transisyon sa imong kinabuhi. Every now and then, doon na mag-transisyon. Gikan pata sa gamay,
Hantod ni dako-dako ta, hantod na himutang hamtong, mao na ang transition sa atong kinabuhi. Anaa gyapon ang Ginoo, siya ang nagatiman, siya ang nagiya, siya ang nagtudlo, ug siya ang nagunit sa atong kinabuhi. No? Ang Dios naa sa matag transition sa imong kinabuhi, diha sa publikong kalihukan o bisan pa sa pribado nato nga kalihukan, anaa ang Dios nagabantay kanato. Ang Hebreanong pulong alang sa pamilya nagpasabot na sa usa ka suod nga pagsabot sama sa usa ka mahigugmaon nga amahan. Gitan-aw ta sa Dios nga maigsuon nga iyang pamilya. No? Siya ang atong amahan kinsa nakaila sa iyang anak sa hingpit. Ang Dios nahibalo sa imong mga batasan o sa atong batasan, sa atong motibo o sa atong mga intensyon luyo sa atong mga lihok o mas maayo kaysa imong pagkaila sa imong kaugalingon. Labaw pa nga maayo ang iyang nahibaw-an kaysa atong nahibaw-an sa ato ang kaugalingon. Di ba grabe kayo ang Ginoo mga igsoon. Ang atong nahibaw-an sa atong kaugalingon, ang nahibaw-an sa Ginoo dili na mao atong nahibaw-an kung kinsa ta apan ang Dios mas nahibalo kung kinsa ta diha kaniya. Makaingon ta nakaila ko nako sa makadungog ko na ako ay kog tudloi kay nakahibalo ko sa akong kaugalingon. No. The more nga moingon ka na kibalo kasi mong kagalingon, wala ka kibaw sa imong future. You know nothing about yourself. And even I myself. Wala tayo naibawaan tungod kay matag adlaw ang Ginoo nagagunit ka nato. Ang Ginoo nagagiya ka nato. Siyang nagtudlo ka nato, nagdala nato sa dalan, wala tayo naibawaan. Kundili ang pagsalig sa Dios sa matag adlaw sa ato ang kinabuhi. Samtang kinatibukan nga atong maamguhan sa Dios ingon nga usay magdahom ta nga makahadlok, no? Mahadlok ta. Tungod kay siya nahibalo sa atong mga sayop, no? Say mahadlok ta sa Ginoo, mahadlok ko sa Ginoo kay nakibaw ang Ginoo nga naa ko'y gihimo nga sayop. Bisan pag sa wala pa ka mahadlok, sa wala pa nimo himuan ang sayop, imo na nang nakahibaw na ang Ginoo ni ana. Mao ni ang salmista mga igsoon. Si Haring David nakakaplag og dakong kahupayan niini, no? Ug kahadlok ang atong bation apan ang gibati ni Haring David kahupayan. Kini nagpasabot nga ikaw wala gayud matago gikan sa iyang pananaw ug ikaw dili gayud mo atubang sa imong mga pagsulay sa imong kinabuhi nga mag-inosara. Nagpasabot ka na nga kanunay gayud nga naguban ang Ginoo kanato. Matod pa sa Salmo sa versikulo 4 ningon dinhi, bisan sa dili pa malitok ang usa ka pulong sa akong dila, ikaw Ginoo nahibalo na sa tanan. Wow. No? So mana be careful sa ato pagsulti. Nahibalo ng daan ang Ginoo. So, slow to speak, slow to anger. Ang versikulo 4 mangingon nagpahinumdom kanato nga sa wala pa mapurma ang mga pulong, wala pa nato himo ang pulong, nahibalo na ang Dios nini sa hingpit, no? Walay matago gikan sa iyang pananaw apan kini magdala og kahupayan. Siya nahibalo sa atong mga kasaypanan ug sa gihapon nag-alirong siya kanato, nagpalibot siya kanato uban sa grasya, uban sa iyang grasya ug pagpanalipod. Kung mubati ta mga igsoon nga ang kalibutan kuyaw na sama sa mga panghitabo karon, daghan na kayong moingon ang uban nga diha mi nakaila ni Mrs. Isa buto nga anak ko Mrs. kalimot ko. Ay. TC, no? Naglakaw mi nakaila mi kanang foreigner. Nya nag-istorya siya nga kuha na end of the world na kuno, no? Nya ang problema ra ba kay English speaking pag yun ni ang foreigner? Ko Lord kanang tagay pagdugang kaalam. So, istorya siya nga, you know, yeah, if you see what happens, what's the things that happen around us in the world, even in the world, siya nga, it's the end of the world. Ako siyang ingnan, lili pa, oy. English mo na ini. No. It's not yet the end of the world. Kaya nga naman, nakita man niya ang tanang mga gubat dito, gubat diri. If it's the end of the world, then we are no longer here. Okay. So, anak siya, oh yeah, unsa man ka na ito, ilami. So, kung anday siya, unsay nga na ni, nga religion, nga, basta na siya tayo religion, dili siya
sa dako. So man nagilailan mi ato. Nya mo tong kakuha ko niya og idea ba ngano mo ingon man siya kanang kuyaw na naana tas katapusan sa kalibutan. Nga layo man kayo ang gisulti sa Biblia. No? Napay Armageddon, napay katong the fight against the enemy of God. No, it's not the way you think. Pero laktod pagkasulti, murag nitoo siguro to siya nako, no? Eh, ako ganitong invite pero sorry kayo, wa man kakita unta mos dagway ato. So mo ni, kung ang kalibutan mo bati nga naginusara og ikaw naguna-una, nga wala ni nakailan ako, no? Kung ikaw na magidusara sa kalibutan, hinumdumi nga ang Dios nga magbubuhat sa universo nakahibalo pag-ayo sa imong dalan ug sa imong padulngan tiaw mo na. Kung ang hununa lang ka nagibati nimo feeling nimo nga ikaw na lang usa ni sa kalibutan unsay akong buhaton. Dili ikaw ang maghimo og dalan kundi ang Ginoo naghimo na og dalan nga imong subayon ang imong padulngan. Mao nay dako kay paglaom nga atong makita ug atong mahibaluan pinaagi ning salmo nga atong gibasa. Matod pa sa bersikulo 5 ningon ikaw nagpalibot kanako sa luyo. Adi ay nabali. Sa luyo ug sa atubangan. Unsa naman ni bali-bali naman ako no? Naa siya sa luyo, naa siya sa atubangan, nagauban ka nato unsa may atong kadlukan. Gipadayon nato ningon pagyud og nagtapion siya sa imong kamot kanako. Kung atong i-picture mga igsoon kung giunsa ta pag-protect sa Ginoo. Kita naglakaw dinhi ana ang Ginoo sa atong palibot og gipandungan pagyud ta niya sa iyang mga kamot. Ingon ni ana ang proteksyon nga gihatag sa Dios sa iyahang mga katawhan. Mao na nga kini makadasig nato nga dili ta angay mahadlok kun bisan pag magubat sila dito ay lang dinhi, no? Kay layo ra kay nato. Kini nga bersikulo mga igsoon nagulagway sa dili gayud kalikayan nga atong makita nga ang kamot sa Dios nagpanalipod kanato. Ang presensya sa Dios anaa kanato. Ang Dios nagpalibot kanato sa tanang direksyon sa ato ang kinabuhi. Kaniadto og sa umaabot asamot na karon. Di ba? Makita nato mga igsoon unsa gid kamay. Mao ni gingon sa salmista, ang iyang kasiguruan nakaila gyud ni David, dili inyong silingan, kundi si Haring David iyang gipadayag dinhi kun giunsa siya paghatag og proteksyon sa Ginoo. Ug malumong mipatong sa iyang mga kamot kanato isip simbolo sa iyang pag-amuma og otoridad. Iyang gipatong ang iyang mga kamot. Gipakita niya nga ang iyang otoridad ug ang iyahang malumo nga pagpanalipod kanato ug pag-amuma kanato. Kining gingon maigsoon nga nagpalibot nato ang pulong mao ni ang sagad gigamit sa paghulagway sa pagtukod ug usa ka kuta sa unang panahon. Kana bang maghimo sila kuta aron pagpanalipod sa usa ka syudad. Nagpalibot ang proteksyon. Mao ni ang gihimo sa Dios sa ato ang kinabuhi. Usa ka panalipod, usa ka kuta o magbantay sa usa ka bililhon nga butang, no? Naay mga balita naay mga kuan diha, naay mga precious gold baka unsa na diha, naagi na sila ibutang nga proteksyon. Ang Dios nagtabon sa atong kagahapon. Wala ipadayag sa Dios ang atong kagahapon ngadto sa uban kundi ang Dios nagtabon sa atong mga kagahapon. Sa atong mga kasaypanan nga nahimo nato sa una, atong mga kasaypanan nga wala nato i-surrender o isulti sa Dios. Siya nagbantay kanato batok sa nagpabilin nga kadaot sa kanhi nga nahimo nato nga mga sayop. Ug siya nagtanyag og pagtubos og grasya alang sa ato ang kasaysayan, sa atong history, sa ato ang mga sugilanon sa atong kinabuhi. Sa wala pa ang umabot, ang Dios nag-andam na sa atong umaabot. Wala pa gani niabot ning panahon na mga igsoon giandam na sa Ginoo. Sa wala pa ang umabot, mao nagingon dia ang Dios nag-andam na sa atong umaabot. Ang atong kaugmaon mao nga dili kita maglakaw sa umaabot o sa ugma nga mag-inusara. Giandam na sa Dios. Andam siya sa kanunay sa tanang higayon ana naguban siya. Mao nang pulong sa Dios ninyo siya, He will never leave us nor forsake us. Kini nagmungura sa idea nga bugos yung kayo nga napalibutan kita sa Dios.
Dili ka makalihok sa usa ka lakang sa unahan o moatras ka mga igsuon nga dili makasugat sa iyahang presensya. Sa ato pa every movement nga ato paghimuon, left and right, abanti, atras, mga igsuon, dili na mahitabo kung wala ang presensya sa Dios. Nagpasabot ka na nga walay hulga alang sa mga Kristohanon. Walay hulga sa mga katawhan sa Dios. Walay sirkumstansya o sayop nga makaabot kanimo o kanato nga dili una muagi sa mahigugmaong utlanan sa Dios. Makita nimo, imagine. Gingon nila nga walay hulga, walay sirkumstansya o sayop o mga kadautan nga makaabot kanimo sa dili una muagi sa mahigugmaong utlanan sa Dios. Sa boundary sa Ginoo. Walay kadaot nga moabot kanimo nga dili mo agi sa Dios. Amen? Mao ni nakanindot. Samtang ang Dios nagpalibot nagahatag siya usa ka babag nga atong gitawag og proteksyon. Kini nga hugpong sa mapulong mga igsoon nagpasabot sa usa ka lawom kay nga personal nga suod nga paghikap o pagtapion. Ang iyang gihimo sa pagtapion o paghikap kanato usa kini ka personal kaayo nga intimate relationship diri kanato. Sa panahon sa Biblia mga igsoon ang pagpandong sa mga kamot sagad gigamit sa paghatag og panalangin. Di ba kanang magpray ta sama gani atong gihimo, nagpray ta sa mga fathers atong gipandong atong mga kamot. Nagpakita kini og otoridad og nagpakita malumong pagmahal. O kini nagpakita nga ang Dios dili siya usa ka halayo nga Dios. Dili siya usa ka Dios nga magtan-aw lang. No. Hinuon ang iyang kamot, anaa kanimo. Anaa kanato. Di nagrepresentar kini sa iyahang pagiya, sa malumong nga pagtulid ug pagdisiplina kanato ug padayon nga presensya sa imong kinabuhi. Ingon ni ana ang katuyuan sa Dios. Mao na ato makita mga igsuon ang uban mahadlok apan si David dinhi nakakaplag og dakong kahupayan ug kasiguruan diha sa mabinantayon nga pag-atiman sa Dios. Ug unsa gibuhat sa Dios ni Haring David, mao usab ang iyang buhaton diri kanato. Anaa ang iyahang kasiguruan, ana ang iyang mabinantayon nga pag-atiman kanato. Kini usa ka kasiguruan sa hingpit gayod nga seguridad sa gugma sa Dios kaninyong tanan. Sa bersikulo 6, nagingon diri nga, ang ingon niini nga kahibalo, kahibulungan kaayo, alang kanako. Habog kaayo gini, ug dili ako makakabot nini. Gipadayag ni Haring David, ang iyang pagpamalandong, ngayon nakita ang omniscience sa Ginoo. Ang gipasabot niya na mga igsoon, ang Dios na hibalo sa tanan. He is an omniscient God. No? Nahibalo sa tanan, nga nag-ila nga ang kinatibuk-an nga kaamguhan sa Dios sa iyang iladman nga mga nahuna og ang aksyon labi na sa matahom aron hingpit gayud nato nga masabtan ug iya gid masabtan ang unsa ang atong gihuna-huna. Sinabi din ni mga igsoon nakaamgo nga ang Dios nakaila kaniya pag-ayo mo to yang gingon o Dios ikaw nakaila kanako. Sa diha nga siya mulingkod ug mobangon ang iyang adlaw-adlaw nga dalan ang matag tinago nga naa siyang huna ug bisan pa ang mga pulong siyang dila gikan siyang baba nga isulti nahibaluan na sa Dios. Mao na ningon siya kahibulungan kaayo alang kanako. Ingon ni ana ang gibati ni Haring David mga igsoon. Kanang Hebrewanong pulong mga igsoon nagpasabot na sa usa ka butang nga labaw sa tawhanong kasinatian o pagsabot. Labaw sa tawhanon nga kasinatian o pagsabot. Naghatag kini og laom nga pagbati sa kahingangha, katingala o pagtahod. Imbis nga maglibog ta pagunahuna, hataas kaayo alang kanato kini mga igsoon ug dili gini nato makabot pan gihatag sa Dios kanato tungod sa iyang gugma ug sa iyang grasya alang kanato. So dinhi ato makita mga igsoon nga nagpasabot kini sa unang punto nga atong gisgutan ang hingpit nga kahibalo ug pag-atiman sa Dios kanato. Diin mao ni magdala nato sa ikaduha nga punto sa atong pagtulon-an.
Ato sa makutlo mga igsoon ini nga ato ang first point mga igsoon nga do na tay pagtulunan sa mga makutlo nini, no? Ang nagunang pagtulunan mao nga ang usa ka lawom nga kahupayan tungod kay ang Dios nga nahibalo sa tanan nahigugma kanimo sa hingpit. Halawom nga kahupayan, tagaan kag comfort sa Ginoo tungod kay nahigugma ang Dios kanimo sa hingpit. Makisinati ka og lawom nga kasiguruan. Isalikway ang imong mga kabalaka o makakaplag ka og tinuod nga kahupayan diha sa iyahang grasya. Mao na ato makat-on, mapagtulunan, no? Unsaon na to pag-apply ni sa atong kinabuhi. Ang paghahibalo nga ang Dios nakasabot sa atong pangsulod. Ang Dios nakahibalo sa atong pangsulod nga pangununa. Ug wala gisulti nga pulong. Nagpasabot nga dili nimo kinahanglan nga pas-anon ang imong mga palas-unon nga maginusara. Kung doon na kay mga kabugaton, doon na kay burden, mga igsoon, hibaw o ginomdumi, nga ang Dios nag-uban kanimo. Dili ikaw ang nagpasaan niya na, kundi ang Dios ang nagpasaan. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo, cast all your burdens upon me, and I will give you rest. Tanan hawa mingon ang Ginoo kanang bugat ari na ako, no? Usay kita pa imong hangyo, Lord, kari nang bugat imo, ako ring gamay kay kaya na ko ni. Sige. Wala, tanan. Ihatag ka nako ang tanan yung kabugaton kay hatagan ko kamo og kapahulayan. Mao na ni sa panahon nga ang kinabuhi mo bati og labihan kabugat, mahimo nimong dadon ang imong gitago nga mga kahadlok direkta gayon ngadto kaniya. Kay usa ka na mga butang mga igsoon kaning atong kahadlok, kabalaka o kaguol ug atong mga problema nga wa pa gani abot ato nang giproblema, ihatag na sa Ginoo. Kay mao nay nakahatag kabugaton sa imong paglakaw sa matag adlaw. Pagsalig kaniya mga igsoon kay siya nakakita sa imong pagigbisog, sa imong struggle, sa imong pagpaningkamot, sa imong pagpaninguha. Panahibalo ang Dios. Nahibalo nga ang Dios sa imong mga kasaypanan, imong mga pagduha-duha, o sa imong kinasuluran nga pagbati or inner feelings, yun mo nahibalo ang Ginoo. Makaduol ka kaniya nga matinud-anon nga nagpahulay sa iyahang walay kondisyon nga pagdawat. Mao naging hatagan ka kapahulayan sa Ginoo. Kung bation nimo nga nahimulag o wala masabti o sama sa walay tao nga motimbaya kanimo, muduol kanimo, hinumdumi mga igsuon nga ang imong magbubuhat nagtagad pag-ayo sa matag detalye sa imuhang kinabuhi. Gikan sa imong pagmata hangtod sa imong paglakaw sa imong paghigda, hinumdumi tungod kay ang Dios mas nakaila kanimo kaysa imong pagkaila sa imong kaugalingon. Siya makapadayag sa mga blind spots sa atong kinabuhi. Natay mga blind spots sa atong kinabuhi mga igsuon nga mo nay magdaan nato nga kita mabug-atan sa atong paglakaw. Ug ang mga dapit alang sa pagtubo, imbis nga mahimo tang defensive sa ato ang kinabuhi, mahimo natong dapiton siya sa pagsusi sa atong kasing-kasing ug paggiya kanato sa hustong dalan. Kitang tanan mga igsoon mo experience nining mga problema sa atong kinabuhi nga nahimo natong babag. Naay mga problema nato nga usahay bugat na gyud para nato. Inomdumi, dinhi nato makita ang hingpit nga kahibalo ug pag-atiman sa Dios kanato. So diri sa ikaduhang punto nag-ingon din ang dili kalikayan nga presensya sa Dios. So gikan kay makita nato og gisuginlan ta ning salmo mga igsoon sa hingpit nga kahibalo sa Dios ug pag-atiman kanato. Ay ikaduha nga mahinungdanon nga punto nga atong mahibaw-an mga igsoon nga ang dili kalikayan nga presensya sa Dios. Unsa may gipasabot niini? Mao na atong gibasa ganiha nga bisan pa inig abanti nimo, inig atras nimo, inig ari ka sa kilid, dili gid mahimo nga dili ka moagi sa presensya sa Ginoo. Dili sa ingon nga gipriso ha? Wala ka prisuha sa Dios, kundi lagi proteksyonan ka sa Dios. Sa matag movement ngayong paghimuon, nahibalo na ang Dios niya na. Gingon din sa versikulo 7, dinhi nangutana na si David. Asa ba ko paingon gikan sa imong espiritu? So gikan sa uno nga to sa size yang gipadayag kung unsa ka maayo ang Ginoo, kung unsa ang gibuhat sa Dios sa iyang kinabuhi, unsa kagamhanan ang Ginoo, unsa siya nga nasayod sa tanan. Dinhi nangutana siya.
Ningon siya sa versikulo 7, asa ba ako paingon gikan sa imong espiritu? O asa ba ako mo palayo gikan sa imong presensya? Unsa gani na ang ikaduhang punto nato? Ang dili kalikayan nga presensya sa Dios. Mao na nangutana si David. Ang presensya sa Dios sa tanan nagpasabot nga walay dapit nga atong adtuan aron matago gikan sa iyahang espiritu. Bisag asa ta mga igsoon ang espiritu sa Dios naa kanato nahibalo siya. Walay lugar nga makadagan ta gawas sa iyahang pag-atiman. Kanunay kitang musulay sa pagpalayo gikan sa Dios kung kita mubati nga sad-an murag si Judas. Apan hinumdumi mga igsoon. Mubati ta nga sad-an, maulaw, musulay ta pagdumala sa atong nga kinabuhi sa atong kaugalingon. Ang bersikulo nag-ingon, kung musaka ako ngadto sa langit, atua ikaw didto. Usapay may daganan nimo. Gipadayag din ni David, ug mayon siya, musaka ako ngadto sa langit. Ang iyang giingon, ang iyang gitudlo, ang iyang gisulti, ang kinatasan sa tanang kinatasan, mao na ang langit. Ana ang Dios. Ni siya, kung musaka ako ngadto sa langit, atua ikaw didto. Kung buhaton nako ang akong higdaanan dito sa Sheol, ato ikaw dito. Ang ipasabot ng Sheol mga igsoon, dito sa kinailadman, ng lawom, dito sa lumnganan. Gipadayag din ni David mga igsoon nga bisan asa ana ang presensya sa Dios. No? Si David miila nga kung siya musaka sa langit, ang Dios ana. Kung himuon niya ang higdaanan dito sa kiladman, alumnganan, sa Sheol, ang Dios ana. Na sinati man nimo ang mga kalipay sa tumoy sa bukid o sa pinakailawom nga walog sa pagantos. Hinumdumi nga ang Dios anaa gihapon kauban nimo. Ang Dios sa iyang pagukod kanato walay hunong sa iyang paghigugma kanato. Dili ka makadagan mga igsoon sa presensya sa Dios. Sa mga panahon sa kalisdanan, sa paglatagaw sa atong kinabuhi, ang atong unahuna, ang iyang nagiya nga mga kamot gituy-od aron sa pagdala kanimo balik ngadto sa iyahang kaluwasan. Bisan asa kapadagan. Sa ako nagikaingon, wala ka prisuha sa Dios. Wala ka kuhai og kalipay sa Dios. Tungod kay siya nasayod ng daan kung unsa ang naa sa unahan. Busa kamo, labi na gyud ng mga batanon karon, no? Pagbantay mo sa inyong mga plano sa inyong kinabuhi. Isalig ninyo sa Dios. Ayaw mo pagsalig sa inyong kaugalingon tungod kay limitado ra gyud ang atong panabot. Kung mosalig kita sa Dios, iya na tanan, nahibalo na siyang daan, gikan sa pagsugod hantod matapos. Dili nato kalikayan, anaa gayud ang presensya sa Dios. Tungod ang pinaka-safety nga lugar dinhis kalibutan kung ikaw anaa sa sentro sa kabubuton sa Ginoo. Mao na pinaka-safety nga lugar mga igsoon. Kanang presensya sa Ginoo wala na sa usa ka lugar kundi ana-ana nagkuyog kanimo. So bisan asa kamingo ka, asa dapit ang presensya sa Ginoo. Kung ikaw misalig sa Dios, kung ikaw mituo sa Dios, kung ikaw dunay relasyon sa Dios, kung ikaw miila sa imong kaugalingon nga ikaw Kristohanon, nga ikaw anak kay Kristo sa imong kinabuhi, ang presensya sa Dios bisan asa ka nagauban kanimo. Ingon ni ana ang kanindot sa atong kinabuhi diha sa Dios. Og si David nagpadayon sa pagtubag ni ana. So, opposite ang iyang pagtubag sa duha kalainan. Ang kalangitan mao ang ang gitason, ang Sheol mao ang kinaubsan sa kinaubsan, kinahiladman, ang dapit sa kamatayon, og si David mingon, ang Dios anaa. So kung isulti ni Haring David ni ang salmista, nga ningon siya nga, ang kinatasan sa taas to ang Dios, kinahiladman ngadto sa lugmanan to ang Dios. Mangutana ko ninyo, asa mamumudagan palayo sa Dios? Kinatasan, tapos kinaubsan. No? Simuing mo ari mo dagan diri kay to araman Dios dito, to dito. No. Nagpalibot ang Ginoo kanato. Ningon diya sa versikulo 9 binagingon, kung gamiton nako ang mga pako sa kabuntagon ug magpuyo sa kinalayuang dapit sa dagat. Imagine, gihingan na niya ang kinatumyan, no? Kaning gipasabot ni nga pako sa kabuntagon. Gilagway din ni David nga ang kinalay ang distansya sa iyang
mahuna-huna or sa atong mahuna-huna, pinakalayo nato nga mahuna-huna tuwa ang Dios. Ang pako sa kabuntagon naghulagway kini sa gikusgon sa kahayag nga mikaylap sa kapunaw-munawan gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Mao na gipasabot niya ng pako sa kabuntagon mga igsoon ng pagsidlak sa adlaw hantod sa pagsahop sa adlaw. Dito sa sidlakan ngadto sa kasadpan anaa ang Dios. Asa man ta moadto? Ang mga kinatumyan bahin sa dagat, murag ang kinalay-ang bahin sa kalibutan. Moingon ka kinaladman nga gyud sa ugasan napitan na ang lawom nga di ginato matugkad. Anaagi pa ng Ginoo. Unsa may gipasabot niya? Unsa may mensahe nga gihatag sa Dios kanato? Dili siya mobiya kanato bisag unsa pa mahitabo. Usay moingon tagibiyaan ko sa Dios. Hinumdumi. Ang pulong sa Dios nagingon nga dili siya mobiya ug dili ta niya pasagdan. Unya makaingon tagibiyaan ko sa Dios. Pangutan na imong kaugalingon, ang Dios ni biya ug ikaw ang nibiya. Di ba? Kung musulti ang Ginoo, musad ang Ginoo, mao gina iyang saad. Usay mo bati ka nga nibiya ang Dios, hinumdumi. Pangutan na imong kaugalingon, basig ikaw ni talikod sa Dios. Nya mingon ta nga gibiyaan ta sa Dios. So mao na pahinumdom nga atog yung dadon, no? O bisan dito si David mingon sa bersikulo 10 nagingon siya, bisan dito sa imong kamot. Bisan dito ang imong kamot nagtultol kanako ug ang imong tuong kamot naggunit kanako. So bisan asa ta moabot mga igsoon, bisan asa ta napita ang gilayon nga atong adtuan, hinumdumi ningon diha si David ang salmista sa bersikulo 10 nga ang imong kamot magtultol kanako, matultulan kita sa Ginoo. Makitaan gyud ta sa Ginoo. Ug ang imong tuong kamot naggunit kanako, wa gyud ka kabuhi sa Ginoo. Ang nindot mga igsoon, dili ta magampo nga makagunit ta sa Ginoo. Nganuman, tungod kun kita mugunit sa Ginoo, mahinalig ta sa atong kusog, moabot ang panahon nga dili na nato makaya. Ang atong pagampo mga igsoon nga Lord, guniti ko. Kang iyang pagunit is everlasting. Walay katapusan, walay kinutuban. So tanaw na to na dinhi gibalik dinhi ang mga kamot sa bersikulo 10 ug sa 5. Ang kamot sa Dios anaa kanunay kanato. Ningon din na sa 5 ang kamot sa Dios anaa kaniya. Sa bersikulo 10 nagingon ang kamot sa Dios nagiya ug nakupot kaniya. So gigunitan ta kanunay sa Dios. Nga nagsulti kanato nga ang presensya sa Dios dili passive. Kailan mo passive? Mura lagwa ba? Na siya. Wala lang siya moingon, nagkikita ko nimo didto. Wala siya moingon nga ato mag-abot ang nagkikita ko nimo. Siya gyud mga igsuon nag-una sa atong kinabuhi. Wa moingon ang Ginoo, mag-una ko nimo didto ha. Wala. Sa ato ang paglakaw sa atong kinabuhi, ang Ginoo nag-uban kanato. Ug asa ta moadto, tag-una siya kanato. Kanindo ta. No? Bisan pa, makutlo na itong pagtulunan, bisan kung naglakaw ka sa usa ka panahon, sa grabe kay nga kamingaw, naglibog ka unsay buhaton, ang presensya sa Dios kanunay, ug makasalig ka sa kasiguruan nga iyang kusgan nga tuong kamot lig-on nga nagkupot kanimo. Ang parihas nga presensya nga nagpugong kanato sa pagtago sa atong mga sala naglihok ingon nga usa ka panagang sa atong labing mangitngit nga kahigayonan. Sa mga gutlo sa kabalaka o kaguol mahimo kang mutawag sa Dios kay nahibalo nga naa siya aron maminaw ug mugiya kanimo. Kay usay mga igsuon mawad-an tag paglaom kay daghan natang pagampo gihatag sa Dios nya wala tubaga sa Dios. Ang tubag sa Dios dili specific mga igsuon, sultian mo. Naay specific ihatag sa Ginoo. Pan mostly good ang tubag sa Ginoo sa atong pagampo dili specific sa atong tuyo. Kun dili ihatag sa Dios kun unsa ang atong gikinahanglan. Mga ikag auto,
Problema kay wa kay kapalita ka parkingan. Mahal pag yung gasolina, no? Nalay mo abot, maghatag ni mo gift, sapatos, upayong, wapay gasto. Bisikleta lang ka, no? Ingon ni ana, usay gud ang atong una-una gud mingon ta kani akong giapo sa Ginoo, mo ni ko sa Ginoo, mura na siya window machine, ug iniguhog na to, muwa na atong gusto, no. Mas siya ang nasayod og nahibalo sa unsa ang mahitabo kanato ug unsa atong gikinahanglan. Mahimo kang bug-os nga transparent gyud mahitungod sa imong mga pakigbisog, pagduwa-duwa ug makahadlok. Hinumdumi nga ang Dios nag-uban kanimo. Dili lang niadto ang Dios nag-uban kanimo hangtod karon ug sa umaabot. Wala gina mo buwag. Bisan pag nakasala ka, tabunan ka sa iyang gugma ug sa iyang grasya, dadon kaniya nga tubalik sa kaluwasan nga imong gikinahanglan. Imbis nga tan-awon ang kanunay nga presensya sa Dios, isip usa ka makahadlok nga puwersa, atong tan-awon mga igsoon nga kana nagbantay sa atong mataglihok. Mao nay atong tan-awon nga kana usa ka proteksyon, usa ka pag-atiman. Anaa siya aron mugiya og magbantay tungod kay anaa kanunay ang dili kalikayan nga presensya sa Dios. Mao na ato ikaduha ka punto. Kini nagdala nato sa ikatulo ka punto mga igsoon, hapit ta tamuman. Dinhi unya si David midugang sa laing pang metapora o metaphor, no? Doon na siya gitan-aw dinhi nga mga kanabang metaphorical nga iyahang mga pulong gisulti dinhi sa ikatulo nga bahin. Ningon din ha, dili makatabon ang kangit-ngit sa kahayag sa Dios. Usay makahunahuna ta nga naa nakadapit sa kangit-ngit, no? Na ay lugar sa dagat mga igsuon nga wala pa gina makuha sa scientist sa unang panahon nga naanay nga gitawagan na nilang katundapita wa gyud na makaabot ang kahayag sa adlaw ngadto. Gitawag na nilang patay na nga lugar diha kay wala nagiginay kinabuhi diha nga naglihok. Pag-abot sa siyensya mga igsoon, daghan na na-discover ang mga scientists, nagpadala sila, nagbutang sila dito mga himan, nga makaadto dito sila, dala itong mga kahayag, grabe kay nga gitaod. Gipaadto ginalas kinailadmang laom sa dagat. Ibalo mong sa nakita, sa kamera, nindot kayo mga kolor sa isda, nindot kayo ang palibot, kinahayagan naman. Kakita pa sila dito isda nga, ang bukog nakita, ang tinay nakita ra, transparent nga isda, nga di mo makita sa ordinaryo nga o sa dagat sa ibabaw. So sa mga igsoon, magunaw na ta nga anaa na ta sa dapit sa atong kahimtang nga mangit-ngit, hinumdumi nga ang Dios nagpadala og kahayag aron makita nimo ang palibot. O kinsa na ang kahayag? Si Ginoong Hesus. Nanaog siya dito sa langit, sa iyahang lingkuranan dito sa langit, sa iyang trono. Nanaog siya nga to sa kangit-ngit sa lubnganan aron pagluwas ka nato ug makita nato ang kahayag sa Dios. Iyang giantos ang tanan mga igsuon. Mao na nga dili gayud makatabon ang kangit-ngit sa kahayag sa Dios. Bersikulo 11 nagingon, kun moingon ako, pataboni kanako ang kangit-ngit ug ang kahayag nga naglibot kanako, mahimong gabi. Usay mga igsoon, mutago ta sa Dios tungod kay nakasala ta. Mutago ta sa bato. No? Bisag asa ta tago. Hinumdoy nga na ang Dios makita ka. Sa unang panahon mga igsoon, usa ni kabalaknon nga pulong sa kasulatan, niingon dinhi nga ang kangit-ngit dili lamang usa ka pisikal nga paghulagway sa pagkawala sa kahayag sa adlaw. Kining pulong nga tabon mga igsoon, naghulugan kini nga pagsamad, pagdugmok nato. Kini nga idea nga ikaw malumsan sa imong kaguol, ikaw madugmok diha sa kangit-ngit. Kini ang mangit-ngit nga kagabion sa ato ang kalag. Ang mga yugto nga grabe kayo nga espiritual nakatandog sa atong espirituhanong kinabuhi. Makabaton kitag depression ug dunay mga crisis sa atong kinabuhi nga nakawagtang sa atong pagtuo sa Dios. Apan unsay giingon ni David? May tungod ni maong kangit-ngit nga nagtabon. Ningon siya sa bersikulo 12.
Bisan ang kangit-ngit, dili ngit-ngit alang kanimo. Ang kagabhion, hayag sama sa adlawan. So walay panahon sa atong kinabuhi, mga igsoon, dili kita makaingon nga mao ni ang pinakangit-ngit nga bahin sa atong kinabuhi. Kay anaa ang Dios kanunay. Usahay kita gustos kangit-ngit, kitay mo paong sa switch aron mangit-ngit. Ang atong dili pagtuo sa Dios, ang atong kakulang sa pagsalig sa Dios, murag ang atong kamot nga imbis na ata sa kahayag, atong pagngon ang kahayag. Mo na ningon si David, bisan ang kangit-ngit, dili na ngit-ngit alang kaniya sa Dios. Ang kagabihon, hayag sama sa adlawan. Kay ang kangit-ngit sama sa kahayag alang kanimo. Sulaktod pagkasulti, walay ngit-ngit sa Dios. Sa atong kinabuhi, walay matago sa Dios. Nakita sa Dios ang tanan, our motives, our intentions. Ubisan pa ang atong umaabot ng mga plano sa atong kinabuhi, nakita ka na sa Dios. Kini usa kini kadili katuoan nga lawong mapahayag bahin sa kung kinsa ang Dios, mga igsoon. Gisultihan kita na David nga ang kangit-ngit hingpit nga nawad-an sa gahom niini sa higayon nga ang Dios mosulod kanato. Og imagine na to ang kwarto, mga igsoon, nga usa ka ngit-ngit ka na. Pitch dark. Yun, ngit-ngit ka asin wala kay makita. Bisag tuslukon pa na imong mata. Dili ka maigo kay ngit-ngit man. Wag gyud kay makita. Pero inig sulod sa Dios. Grabe ang kahayag. Sa ekonomiya sa Dios, mga igsoon, ang kangit-ngit wala maglungtad, wala mapadayon, wala managsama og atbang nga pwersa sa kahayag. Wala siya makatumba sa pwersa sa kahayag. Ang kangit-ngit mao lamang ang temporaryo nga pagkawala sa kahayag. Walay kangit-ngit magpabilin tungod kay mao ni ang temporaryo nga mahitabo sa atong kinabuhi. Sama sa atong mga problema, sa atong mga struggle sa atong kinabuhi, hinumdumi temporaryo ra na kay moabot gid ang panahon nga ang kahayag sa Dios maglamdag sa imong kinabuhi ug magkuha sa tanan nimong mga kabug-aton. Mao na atong tanawon ang ekonomiya sa Dios diha, mga igsoon. Ang kangit-ngit mao lamang ang temporaryo nga pagkawala sa kahayag. Ang atong mga problema, atong mga suliran sa atong kinabuhi, temporaryo lamang kay kana lumalabay lang. Ayaw na ang pagpabilin ang imong kahimtang, ayaw na ang magpabilin ang imong sitwasyon ingon ni ana, ang inyo bang relasyon sa imong kapika sa kinabuhi, inahan ngadto sa anak or anak ngadto sa amahan. Kana nga relasyon, mga igsoon, dili na permanente tungod kay ang katuyuan sa Dios nga kitang tanan magkahiusa diha kaniya. O ang atong center gayon, mga igsoon, nga atong tan-awon mao ni ang atoang ground nga diin kita mag-abot, mao ang presensya sa Ginoo. Dili mo tugot ang Dios nga magpabilin ta nga mahimulag kaniya. Mabatan-on ka man, matigulang ka man, ang plano sa Diyos susamara. Kaluwasan alang sa matag usa. Ang kangit-ngit mao lamang ang temporaryo nga pagkawala sa kahayag. Tungod kay kun mubarog ang magbubuhat, the creator of the universe, mubarog diha sa tiliwala, ang gabi mahimo nga adlaw. Ang kangit-ngit sa atong kinabuhi nga naghatag natog suliran, kung ang Dios mo patiliwala ka nato, mahanaw ka na ang tanan. Kung ikaw tinud-anay gayod nga adunay relasyon sa Dios. Nasayod ko, mga igsoon, nga dugay na ulugay na nga nidawat ni Ginoong Hesukristo nga mahimo natong personal nga manuluwas og Dios sa atong kinabuhi. Kanang mga pulunga kung atong sabton, mao nay sinugdanan sa atong pagkamembro sa pamilya sa Dios. O ang tanan nga mga pulong, ang tanan nga mga saad sa Dios, ato ka nang matagamtaman, ato nang masinati, kung ikaw nakadawat na ni Ginoong Hesus, nga mahimo nimong personal, nga manluluwas og Dios sa atong kinabuhi. Kining tanan nga atong gitunan, mga igsuon, applicable ni sa tanan, ni adtong nituo kaniya. Ni adtong mga tao nga naghinalig sa Dios, ni adtong mga tao nga wala magduda
sa gahom sa Dios. Ang kangit-ngit mahimong makausab sa atong makita. Ang balikon. Ang kangit-ngit mahimong makausab sa atong makita, apan dili kini makausab sa makita sa Dios. Mao na itong timan-an. Ang kangit-ngit mahimong makausab sa atong gibati, apan dili kini makausab sa mahimo sa Dios. Walay makausab sa Dios, mga igsuon. Ang iyang gugma magpabilin hangtod sa hangtod. Si David ang iyong kanato, bisan sa kangit-ngit ana ang Dios, ang iyang kamot nagtultol kanimo, or kanato ang iyang tuong kamot nagkupot kanato. So sa ato pa mga igsoon, ang atong mangit-ngit ng mga panahon, dili gayud ngit-ngit alang sa Dios. Kini mahinong danon tungod kay aduna pay pipila ka mga tao nga magkumbinsir silang kaugalingon nga sila dili kabot sa Ginoo. Kining Salmo 139 mga igsoon, alang nini atong mga tao nga nagduha-duha pa silang kinabuhi, nga nagkumbinsir sila nga ang Dios layo. Wala ka makaadto sa bisan asa nga ang Dios dili makakaplag kanimo. Mao nay atong ibutang gyud sa atong nona. Walay lugar nga dili nga adtuan nimo nga wala ka makaplagi sa Dios. Dili na kinahanglan nga pangitaon ka sa Dios tungod kay ang Dios nag-uban kanimo. He is the Emmanuel, God with us. Ana asya kanato. Walay kahiladman sa kangit-ngit nga nagbutang kanimo sa gawa sa iyang pananaw. Bisag anaa pa kas kinahiladman kangit-ngit, nakita ka sa Ginoo. Anaa siya sa ngit-ngit nga panahon, sa hilom nga panahon, sa panahon nga din ang pagampo daw nakigsulti ka lang sa bungbong. Nga mubanda ang imong pagampo. Nga ang imong pagampo murag wala na epekto. Hinumdumi, naagyapon ang Ginoo. Naminaw. Anaa siya. Wala siya magtanaw dito sa layo, mga igsoon. Anaa siya karon ug karon sa atong kinabuhi. Pagpagunit sa Dios. Wala sa mga magtotoo, labi na ang malaumon nga si Kristo, wala magpalayo sa kangit-ngit. Gisulod niya kini ang kangit-ngit, mga igsoon, dito sa krus sa Kalbaryo, 2,000 na kapin na tuig milabay. Si Jesus mitunog dito sa kangit-ngit sa sala, sa atong sala. Paghukom, pagbiya, o gisulod niya ang kamatayon. Apan sa iyang pagkabanhaw, iyang gikuha ang kadaugan aron kadtong musalig kaniya, dili gayod biyaan sa Dios. Ang Salmo 139 mga igsoon, naggulagway sa atong kinabuhi kung unsa ang atong relasyon sa Dios, kung unsa ang atong relasyon sa matag usa, kung unsa unsaon nato ang pagtuog, pagsalig sa atong buhi nga Dios. Busa sa diha ang Salmo 39 nagingon nga walay dapit nga dili maabot sa Dios. Ang Ebanghelyo nagpakita kanato kung unsa kalayo ang iyang gusto nga maabot. Nanaog siya ug mianhi sa kalibutan ug siya mipaduol kanatong tanan. Wala siya mopili. Miabot siya hangtod sa atong kangit-ngit pinaagi sa iyang kamatayon. Ug siya nabanhaw aron dili na ang kangit-ngit mao ang katapusang pulong. Kundili ang kadaugan diha sa kamatayon ni Ginoong Hesus nga mao ang naghatag kanato og kaluwasan. Amen. So mahimo karon nga naa ka sa usa ka mangit-ngit nga lawak sa kasubo. Usa ka mangit-ngit nga panahon sa kapitus o kapikis panalapi. Usa ka mangit-ngit nga pakigbugno sa usa ka nahikot ka ba sa bisyo. Alang kanimo ang dalan sa unahan dili na makita. Imagine na ng sitwasyon na. Apan alang sa Dios. Kanang oras sa tungang gabi ingon katinaw sa udto. Wala niya kinahanglan na ang suga nga pasigaon aron mugiya kanimo. Wala siya maghulat nga matapos ang imong kangit-ngit sa dili pa siya magpakita kanimo. Naglingkod siya uban kanimo diha sa kangit-ngit. Naguban siya kanimo. So unsa atong buhaton? Unsang buhaton sa ka Dios nga nahibalo sa tanan nga atong yunana ug moadto bisan asa kita moadto. Kung naningkamot ka magkinabuhi nga doble ang kinabuhi. Kini nga teksto mga igsoon usa ka mahigugmaon nga pasidaan ang kining salmo nga atong gibasa karon. Dili ka makatago. Una, kaduha, hunong na sa pagdagan. Hunong na sa paglikay sa Dios. Kuhaa ang imong gitap-tap sa imong dagway. Kay nakaila na ang Dios nimo daan.
Itugyan nga to sa Dios ang imong gipaningkamutan nga gitago. Kung ikaw gikapoy na maigsuon nga naginusara og mibati nga dili makita, kini nga teksto naghatag usab ka nato nga kita nag-angkla o naka-angkor ta sa iya, naka-angkla ni sa atong kalag ngadto sa Dios. Ug ato hinumduman, wala ka maginusara. Dili nimo kinahanglan nga ipasabot sa Dios ang imong kasakit. Nakasabot na siya sa imong huna-huna gikan pa kaniadto hantod karon. Dili na niya kinahanglan nga maghunahuna ka kung may naisalaag ka na ba sa iyang grasya. Ang iyang tuong kamot nagkupot kanunay kanimo bisan sa kinatumyang bahin sa dagat. Hingpit ka nga nailhan, nabutyag pag-ayo bisan pa pinaagi ni Jesucristo na himamat ka sa usa ka dili kalikayan ug walay hunong nga gugma sa Dios. Pasagdi siya mga igsuon nga mag-aga ka nato. Isurrender sa Dios ang imong kinabuhi. Kanunay natong ginahuna nga atong mangitngit nga mga panahon, atong makaguol, ang atong mga kapakyasan, atong kasubo, nagtago ka nato gikan sa Dios. Makaingon ta mo ni nang himong babag ka nato ngadto sa Dios. Gibati nato nga naglingkod kita sa usa ka itom o mangitngit nga lawak. Diin bisan ang Dios dili makakita nga nato. Mao na atong ginahuna mga igsoon apan si David nag-ingon. Papainomdom ka nato nga ang kangitngit mao'y limitasyon sa tao. Limitasyon sa tao ang kangitngit apan dili sa Dios. Sa Dios ang pinakangitngit nimo nga kahimtang sa kagabion nagdan-ag sama sa adlaw sa udtong tutok. Kung mangitngit kayo ang imong kinabuhi hinumdumi nga ang kahayag sa Dios sama sa kahayag sa udtong tutok mga igsoon, wala siya maghulat nga makagawas ka sa kangitngit aron siya makikita kanimo, ubanan kaniya ngadto sa kangitngit tungod kay dili makatabon ang kangitngit sa kahayag sa Dios. Mao na atong title sa atong sermon. Baliko na ko. Wala siya maghulat nga makagawas kagikan sa kangitngit nga imong himutangan aron siya makikita kanimo. Giubanan kaniya diha sa kangitngit tungod kay dili makatabon ang kangitngit sa kahayag sa Dios. Amen. So kini mga igsoon bahin ni mao nga ang pagpadayag sa Dios sa iyang gugma proteksyon kana ug grasya kanato. Ingon nga naamguhan sa salmista nga walay bisan asa nga dapit ang usa ka tawo makatago gikan sa presensya sa Dios. Tungod kay anaa kita kanunay sa iyang luwas ug mahigugmaon nga mga bukton unsaon nato pagkalayo sa Dios. Kini dili kalikayang mahigugmaon nga presensya sa Dios, may usa ka pundasyon o kasiguruan sa Kristohanon nga pagtuo. Hinumdumi nga naa kanunay ang hingpit nga kahibalo o pag-atiman sa Dios kanato. Ug ang dili kalikayan nga presensya sa Dios anaa kanato. Kay ang dili makatabon nga kangitngit sa kahayag sa Dios ug ang tanan dayag sa mata sa Dios tungod kay dili matago ang bukas na nga hitabo. Walay malalis, dili makita sa Dios ang tanan dayag sa Dios. Amen. Magampo ta. Manindog ta. Langit o man, salamat Ginoo Lord nga ikaw Ginoo ang Dios, labing amahanan. Salamat sa imong mensahe nga mong gihatag kanamo, dalaygon ka, amahan sa walay katapusan. Lord, tudloi kami Ginoo Dios. Nga amo gayon nga masabtan o among makutlo kami pagtulunan sa imong mensahe karong kahaponon Ginoo God. Imo gang ipakita Ginoo nga kami maghinalig kanimo sa tibok namo kinabuhi. Busa amahan, salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus kini ang pagampo. Amen.